Have you remembered how you enjoyed swimming in the river? Its cleanliness, its freshness, and its coldness. How it helped you and your family eat nutritious food from the food it offers to us. Then how the time flies so fast that now the river we tend to enjoy and adore is being excavated for future purposes. That's what the people of Barangay Magtangtang from Municipality of Danao in the province of Bohol experiencing. Okay, ma'am. So, gahong unang pangutana is, sa imo mga naobserbahan, unsa may mga epekto sa mga paghakot o bunbun sa atong suba? Epekto ni ag epekto mo lagi na mula mo kuan ubal ni mga ganit sila kuan kay mula ng tubig inag kuan nila ya mubalhin na po sila pag mula kuan usaha mo sila mula mo iman parang mag-ato sila gulbong usaha mo sila sa tubig. Mula na gani, mawala na po sila. So, mao lagi na akong napatikdan, agatong suba, nagkaanam og kalawom ang mga daplin, na nagkaanam pud og kadako, tungod na ng pagpamuha og mga bunbun. Sa ako ang bahin, ang dako nga resulta ana or epekto mo na nga dakong baha lonop or posibilidad nga daghang mga kabtangan ang maguba tungod ana nga ilahang buhat nga magsige og panguha og bunbun og bato na may posibilidad po nga ang yuta sa lain nga bahin sa laing tag-iya magamay ang iyang yuta tungod kay nagsige magpangalaka ang yuta nga mabahaan wala po na ang akong ikakuan. So, ang effects sa sun graveiling sa among suba is kanang among daplin sa mga kasubaan is nangabuo na because of ilang gipangbuhatan ng bunbun and mga kasagaran na lang ron bato. Di nakakakita mga kanang bunbun because ilan ang giharot tanan niya. Kuan pa ni kay among suba kay nilawom na niya ning deep og ayo unsa kanang kuan ba og bag flooding kina kuya ba yan na kay basta kusog og current sa suba magkaghimo jog soil erosion kay moang humok mga kadutan because of it. Okay, ma'am. So, usab sa mga epekto sa sigig hakot og bunbun o gravel is kanang mubaha kay mo kuan ang tubig, musaka ang tubig. So, unsa may mga epekto sa imong mga pananom like maisan, humayan, ingana. Ako sa magmaisan mo buha kuan kipot sa tubig ug basag basag trabaho basag Unya, may epektohan nag-insuhang na ay ting-aning. So sometimes if ug mubaha og mubaha og dako kanang agamo ang mga katanuan like kamaisan basakan is masapo siya sa kanang flood unya kuan ba na risky ba na sa mga tanom kay usahay mga matay unya ug usahay kay dili mamunga because nasapo siya mo na yung nakakuan nga if ting baha gani kayo ang mga pagkaon or mga source of food namo is maapektuhan og gayo. As the citizen of a community, what can you suggest to help minimize the problem? Isip tao nga lumulupyo sa mong komunidad din sa barangay Magtangtang ako nga bugtong mabuhat mong pag-awhag sa akong mga kaigsunan labi na mga lumulupyo sa pagtanom ug balik og kahoy kanang tree planting kay or reforestation kay dako kayo nagtabang para sa nga dili magubang atong natural resources labi na atong mga kasapaan din nagnapod diha ang ato ang panginabuhian kay ug magtanom ta daghang impact ato ang makuan sa unang-una sa ato ang natural resources makatabang ta sa ato ang environment or sa atong kalikupan anya
matabangan po nato ang atong mga kaigsunan nga wala na di na problema kabahin sa ilang pinansyal tungod kay maayo man ang ilang ani ug dako ang ilang kita unya diha sa pag advokasya makuha na to ang ato ang masig kaigsuon nga aware sa pagbuhat o mga butanga makadaot di ay sa kalikasan or sa ato ang kalikupan na labi na karon nga kining atong Bohol naguna nga panginabuhian ang tourist spot dinhi sa atong Bohol or makatabang ta sa ato ang economic condition. So, if ever, og ma-action na ganining ko kanang ako ang ika-suggest is magama sila og protocol nga bawal na pakuha og bunbon or something bato diha kay para di na mo samot og kadunot ang kasubaan og di mo samot ang mga effects niadto unya if nagali dili mo tuo dapat maggama sila og kanang na insito ganang magbayad basta dili sila mo to if ever di jud mo samot og kalala 5,000 per head. According to Chapter 6, Article 66 of Presidential Decree Number 1067, or also known as the Water Code of the Philippines, after due notice and hearing, when warranted by circumstances, minimum stream flows for rivers and streams and minimum water levels for lakes may be established by the Council under such conditions as may be necessary for the protection of the environment, control of pollution, navigation, prevention of salt damage, and general public use. And Article 68 states that it shall be the duty of any person in control of a well to prevent the water from flowing on the surface of the land or into any surface water or any porous stratum underneath the surface without being beneficially used. Og di sila magpabadlo og di mabadlong mobalik gihapon ipatawag mas barangay maurog ikaduha Ikaduha. mo na ipatawag kon di na sila mo kuan kay makadaot man gud sa kalikasan kay timpon timba makankan ang bunbon hantod malawom ang juta ana nga bakilid makankan jud ngadto sa tubig Landslide. landslide kasagaran jud kay pangpang ba jud na dihan dapita gawas atong taas ilawon kay di pangpang pero di gihunong di badlong man jud na nga di jud pwede ang manguha ng bato kay aba bunbon may sikuha kay kuan lagi yung tato sa una magbayad sila sa barangay wa man kawat man ilang buhat mao na nga ipaunongan gibantay ang mga tanod. Another problem dealt by people in their everyday lives is this very rampant issue, which is gossiping. Gossiping, this is the moral challenge faced by humans. This is the bad action done by an individual or group of people against someone or more people, more specifically, done by talking bad behind the back of the subject person. Unfortunately, this results to catfights and even worse, cutting family bond due to this matter. Undeniably, this very visible in our country. That is why this is the moral problem we focused on. For the first question, how do you think will gossiping affect the whole community? For me, gossiping has the possibility to break the harmonious living of the people inside the community. As what I observe and see around, I think it paved way for feud and chaos, like it became a root of any misunderstandings around to the people. For me, I think gossiping affects us in
a way of social relationship, and it is also the cause of feuds and misunderstanding to the people in a community. Para sa ako, makaadako kay epekto ang pagka-chismosa, pagkahilabtanon og tabian sa mga tao sa ato ang palibot tungod kay mahimo manguna siyang makadaot sa dignidad sa katawo nga imong gilibak niya makaguba og pamilya gani may posibilidad pa nga makakalas pa og kinabuhi sa katawo mga negative kaayo ang resulta ana dautan og dili maayo. From your own observation, will gossiping negatively or positively affect social relationships? Why? Negatively affect social relationship because gossips usually are the product of misinformation that will lead to misunderstanding. For me, it can be both. Gossiping has a positive side in which every time people talk around, it can make the relationship stronger, and it will, maybe it just depends on how it can positively affect their band. And on the other hand, it can have a negative effect in which, just what I said, it can cause feud, misunderstanding, and fights. I think it's negatively affects social relationship, especially it is the one who causes fights to everyone, and of course it can lead to the bond with each other will break because of gossips. Sa ako nang natubag negative ang iyahang epekto bahin sa sosyalidad sa katawo tungod kay sama lamang ngani nga pagkasulti buhi ako sa katawo niya tungod kay imong gichismis imong gilibak gilabtan nimo ang iyahang katungod isip sa katawo nga dunay dignidad sama siya sa katawo nga buhi nga naglakaw-lakaw apan wa nay ulo niya sa imong gilibak katong una nimong gisultihan manlibak na pud lain. So kung pila ka tawo ang imong gistoryahan unya manglibak siya ngadto sa uban, example 20 ka tawo, so ka 20 nimo gipatay ang usa ka tawo nga imong gilabtan ang iyang pagkasiya, imong gi daot ang iyang pagkasiya diha sa iyang pagkatawo, ang iyang dignidad, ang iyang integridad, ang iyang pag as a whole as usa ka tawo imong gikuba sa mga imong gipatay. For the last question, in your opinion, is there any possibility of eradicating this issue? Why? Yes. Promoting information literacy and observing self-discipline will help eradicate this issue. I think eradicating gossiping is kind of too idealistic, and maybe we can implement some rules like kind of that can help to minimize it, but we can't eradicate it totally because it's a human nature to talk, and it seems impossible. I think self-observation and self-discipline, because it will help you to minimize the gossips if you control yourself in any of these things. Napoy mga pamaagi nga pwede nimo malikayan na nga mga buhat nga sa lawayon tungod kay kung isip isa ka tawo ka nga naay maayong panabot, mahadlokon ka sa kinabuhi nga Kristohanon or salaktud usa ka Kristiyano nga nagtuo nga naay Ginoo sa langit, maglikay jud ka sa pagbuhat og makadaot sa imong isig ka tawo, pagguba sa iyang dignidad, sa iyang integridad. Kay ang tao balaan dili angay nimo siyang kapsangan, dili angay nimo siyang respetuhon, tahuron ang iyahang kaugalingon sa mga ikaw. Kung nabitaw na to madungog man na to nga mga kananaang panultihon nga kung dili ka gusto nga buhaton sa imong isig ka tawo ang mong butang nga makadaot diha sa imong kaugalingon, pwes kaya nimo nga
dili po ka magbuhat ngadto makadaot ngadto sa imong sikataw. Para na ho, dako kay na siya nga bayhon aron malikayan nimo ang maong buhat ug pagpanamastamas sa katungod ug dignidad sa usa ka tawo. Mo lang po niya akong katubag. No man is an island. So, socializing has been a part of our tradition. People clusters in groups to communicate with each other to strengthen bonds and connection. However, some people took it way more than what they ought to do. They gossip behind people's back. It's not wrong to gossip because everyone has the right to express their ideas, but it's wrong when the subject's character will be at risk, especially when they add or remove factual information that leads to misunderstanding and misinformation. Some negative effects of gossiping are fights, disputes, slander, and defamation, which is detrimental to the reputation of the subject of the gossips. For the positive effect, this can strengthen bonds and connections, and word of the mouth transfer of information. So, because this can lead to fights and disputes, the barangay always handles such cases through negotiations, and if it gets out of hand, they transfer it to municipal court. Everyone has the freedom to express themselves, and because we really can't stop people from talking, I can only suggest for the barangay to have media and information literacy seminars in the community to make people realize what should they say and what they shouldn't.